So hi mga my loves, good morning. So karon ding adlaw, ninganin na pod ang katong batang healer. Katong akong gi-mention sa video nga batang healer na napod siya kay gitambalan niya ako ang uyuan. Ayon, na siya istorya ninyo mga my loves. Adapit ko na inyo nga. Kani ako dili na ako pangorta. Ako gusto ko makatabang si kaingon. May buntag diya sa ICS, labi na kapwa pa sa grado kay Emmanuel Carasade Jr. Ako nagapasalamat ni gabayan ko nimo, labi na ni sa tong Dios Ama, Espiritu, ug sa iyang bugtong anak katong Hesus Kristo. May buntag diha, good morning sa tanang membro sa ICS. Magpadayon ta sa tong pag-alagad. Balag unsak unos katalagman, dili ta matandog. Kani day ako dili tanang sakit nga makuha nako. Naay sakit nga makuha sa doktor. Katong dili makuha sa doktor, espiritual dire mo duol sa kuha. Okay. Kana siya basta nga espiritual makuha na ko na siya. Dili po tanan nga kuan nga sakit abi kay batang healer na tanan sakit makuha dili. Naay sakit nga doktor yung makakuha, napoy sakit nga dili doktor makakuha. Mo na ako ang buot pasabot. Nga katong sakit nga dili doktor makakuha, kung gusto mong patambal o manambal espiritual, duo lang mo sa kuha. Kung makauyon mo. Kani mo kung ICS, dili ni basta-basta. Pag ngan gani nga ICS ka, kung sagrahan ka ni papasagrado, dili basta-basta ICS. Pagsulay, perting dako kay pagsulay. Kung madaog ka sa pagsulay, mao na pinakabati. Kung madaog ka sa pagsulay, ginadili ang pagsugal, ginadili ang pag-inom nga hubog, ginadili ang pagpamalikas. Ginadili basta kabalo na mo ana og unsay mga bawal. Munang kita magapadayon sa tong pag-alagad. Isip usa ka membro ICS ug sa ubang mga membro diha sa ubang mga mananambal ipalihog lang ko og ampo nga unta ang atong pangtambalan maulian ug atong lain-lain tag grupo pero irespeto anay. Walay ingon og kanang magbunggo kay parihara gi tuhuan. Parihara og gi ampuan, parihara og nanalipod. Mao na ito nga sa una 14 anyos pa ko ane wala pa ko'y tato. Karon nga na ko'y tato. Dili basta-basta ang ICS. Konsagrahan ka, luhod ka sa altar og isa ka kandila. Imo nang binlan anak ka taas. Mo na ikuan sa ICS. Mo na konsagra. Dili magkakonsagrahan kung wala kay busilak na puso. Dire man na musulod ang imong busilak nga puso, sudlan kag banal nga espiritu. Okay na din siya na to i-post. Bihira. Dayon nagpasalamat day ko sa katong ang kaniyatong vlogger nga singalan gindi mo. Wingsi TV. Wingsi TV. Sikat gid siya nga vlogger. Daghan na ko daghan na nakita ani nga kuan. Mo ni sikat nga vlogger og isa dito si Sir Jeromaro. Dako po kog pasalamat niya, dako po kog nakita niya nga mangluluyon siya kay gibalayan niya ang usa ka kabos. Gibalayan niya sa kabos, sir. Like kay ko nimo sir. Ako kang gipalo ka na ko sa una kay tungod kay ikaw manggiluluyon. Kana mo ganahan ko kanang silak kita nga puso. Kana manghatag jud. Tan-aw ko. Manghatag jud kuan ba. Gasa bitaw ko nang tagaan ka grasya sa Dios. Tagaan ka grasya sa Amahan, tagaan ka grasya sa atong Ginoong Jesucristo. Imong i-share na dito. Busdakan pagka og panalangin ana. Kan sa langit. Pagbusdak ana. I-share po nimo. Tagaan po nimo kuan. Share gyud kana po. Share ka. Ma-share gyud ka anak po. Tagay gyud ko nabot. Sinanay. Dili ingog kuan ni atuwa nga kuan. Balay dayon may bot ha. Pohon, malang Ginoo. Ang nakasabot. Morto ko sa una di ay tanawon di ayon na mo gid ang pag-BBI na mo gid ang di ko na sa kuhan dipindi na sa imong kagulingon kung madala ka Hindi sa pagsulay. Correct. Kay sulayan jud ka ni papasagrado kung unsa ka kalig-on, unsa ka katisted, unsa ka barog sa imong gi tuhuan gid nga barog gyud ka og kuan. Unsa ka ba tindog barog. Sugakon. Ayaw kahulog. Kay kung mahulog lisod na ibakor balik.
Na mao jud. Ug sa karon pa na blatian ba? Kiwa na. Then asa man kuno kanila pang daghan man jud kay nang utana dol nga ay kanang dong nga kanang asa jud kuno ka mo makitaan. Sa barangay Rizal, Lopisaina, diri agion sa San Francisco, sa School. Ilabi na sa mga kapitan diya sa Lopisaina, mga konsihales. Shout out lang ko ay palihog. Kabalo gud sila? Giadto kanila? Wala po ko giadto nila, wala pa sila kakuan. Ah. Pero naay panahon nga maadto na sila. Diyan sa Rizal di ay itong kapitan, mga konsihales pod. Labi na kang nunoy kapitan sumalpong. Ug sa itong mga konsihales, ano tanan, nagpiste nilang Tay Pablo, Glosario, o isa pa na, mga konsihales tanan. Maayong buntag sa tanan ninyo. Ako po nagpasalamat ninyo nga naapon mo nagagiya. Kabalo ko sa inyo sa tag sa mga hunahuna. Muna dili lang ko mo istorya. Pero naay panahon nga atong naapay purpose diya sa ilihan mo God. Naapay purpose na paibutang diya og kuan. Bisag gamay lang God. Basta mo kuan, basta mo iswag. Mo gitsapil mo gamay. Dili sapil na. Naapay kuan Santos diya. Naapay pabarog Santos diya. Og shout out po ko ni China Bacalso diya sa mga Bacalso diya sa Cebu City. Na tura niabot na akong giingon. Nga ingon ko nga mag-edad ko di pa ni mao. Mag-edad ko 25. Naana daghan na. Nagingon nga depende na sa espiritu. Depende sa mutuo. Depende po sa mutuo. Depende po sa musalig. Kaya kung ang banal nga espiritu, sus pila na ko katuig, wa na malikas. Kaya katuro sigod. Sa edad. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, pito ka tuig. Pito Wala ka jud kay tuig. balikas-balikas dong. Wala. Bisag magliter P, wala. Kanang ngalan midole plido wala iwana. Dili pod bawal pod ang kuan basta magtamod gyud ka sa bawal sa SES. Naa konsagra naa gyud sagrado gyud ang ngalan ni pagsagrado ni Emmanuel Catilsadi Jr. Ay kay daghan mo gunang momented to. Sumoro to mga my loves. Basta kay nakabalo mo ug asa daw siya dapit pangitaon. Sa Lopisaina lagi daw pero kami pangutanon mi ninyo wala gyud mi nakabalo. Asa giyon. Pero kaplano nga ko ang School. San Francisco. Pero ay kabalaka kay kani Yatod. Yatod ra ko nila para nagaplano ako ang Paris nga kuan kanang ihatod daw siya kay aron makabalo mi kung asa dapit ang ilaha. Sumoro to mga my loves, mayong adlaw og no more bash lang ta diri ha kay kani siya gasuroy-suroy gini siya perminti kay gusto siya nga daghan siyang matambalan ba. Gusto siya makatambal siya sa mga laing tawo nga. Ampo sa atong simbahan diya sa Cagayan Kugon, kung naapat to diya sa Cagayan Kugon, iampo lang ko ninyo nga unta inyo mo taas pa niya atong pagminahalay sa SES. Inyo lang kung tabangan magampo lang mo sa altar, konsagra nga na, ampo nga kuan. Kugon Cagayan di ay. Kugon Cagayan. Ah. Cagayan eh. Sumoro to mga my loves. Bye.